Welcome back mga guys. Karon magpakita tag itawag na tong abilidad. Kung dati bata pa ta, kaya nato ning abilidad. Base ato lang i-try o kaya pa ba. Nakita mo mga guys yung nagkalain-lain nga abilidad. Ato wala ni murag madang joke lang pero ato lang testingan og makaya pa. Hindi kayo ko na ganun ha, basig na pa'y mukasa ng mga tawag nila, mga nagpuyo daw aning mga bato. Kung kaya pa ba, basig na yung gawas. Huwag uban sa to Karon 360 nga gitawag na to, 360 nga tumbling o unsa ba siya. Kung kaya pa ba. Ato. Kuan ba to mga guys, trials karon magbuhat tag 360. Comment lang mo mga guys kung unsa tay pangalan natong tumbling nga to. Mura man tong alimasa nga kilabay. Comment lang kung kinsay nakaila ato nga tumbling. Mura tag alimasa nga gila mura tag lagi. Sa tawagan na sa alimasa sa inyo kini murag dahon nga natagak. Dili to siya 360 mga guys. Pero sa ako lang 360 na to, okay na to. Ay, kaduhang moves mga guys. Kanang ikaduhang move. Ulo sa ilalom. Ulo sa ilalom mga guys ha. Makakita mo mga tawag nila nga pinakalahi nga abilidad. Ulo sa lalom, ulo. Oh! Marami na din makaya. Di na ito makaya mga guys. Kaya murag wala na tayo practice. Dili na kaya sa atong labas. Murag sa kwan pa. Nagkalaos na ta. Dili na ta. Pero okay na to mga guys. Ato dalang joke na lang. Dalang katawanan ba. Sa ayaw lang mo kalimot katong nga tumbling 360 to. Ato sa tong ulito ng 360 na to mga guys kanang basin lang day o kaya 360 mga guys 360 to mga guys. Kasi ko ka-click. Click ba? Kita na mo sa abilidad sa inyong mga inyong abilidad sa inyong bugoy. Kung gitawag na itong atong channel na bugoy ay naa may ay bakit kita mga guys na isa ka marunong dire tumbling kasi pakita ko sa camera asal mga guys mao ni mga tawag na sa mga banggiitan nga tumbling ay
ingon ana punta sa una mga guys. Ingon ana punta sa una mga guys. Eh medyo nagkalaos na na. Mas marunong pa ko ana sa una mga guys. Mas marunong patana. O sa kuan pa lang, warm up. Natay warm up po na naibaw mga guys kung sa pag push up. Kay sa una practice ano. Para sa taon na to. Wala na mga badi, di na kaya sa abilidad. Yung sa kabayo pa nagkatigwang na. Sila nagpasikatay, kita nagkalaos. Dawaton na lang nato ang kamatuoran kung sila nagsikat, kita nagkalaos kay ang tao magkatigwang man. Bahalag bahalag doon lang ato ang nakaya nato at least napod tayo lingaw-lingaw kung saon pag kasi mga moves sa bugoy sa unang panahon pero di na niya madala. Tayo mga guys, walay nang gawas nga mga gitawag nilang engkanto kay murag nang hadlok sa mga abilidad. Murag tanaw nila murag naa sila'y naa sila'y katapad. Murag nang hadlok ang mga engkanto diri karon kay ikaduha murag kung gitawag sa Bisaya nalisang sa ato ang abilidad. Atong abilidad palausay na to pero nalisang sila. Pero sa una mga guys dili pwede ingon ani na video ka. Sa una mga diri na ay taga pag unang gawa sa kamera gamay pa ko. Murag nasa mga grade 2 o grade 3. Kamera sila diri sa una mga guys. Walay itawag na tog. Wala sila nakuha. Puro ngit-ngit. Amot lang ka kay dili pa man siguro ko nang sa unang panahon dili pa kayo high-tech ang kamera. Murag napon siguro kuan to defective po siguro ang ilang kamera. Maong walay nakuha. Pero tinuhan sa mga tiguang kay kabalo man ta ng mga tiguang na man sila mga tinuhan. Mao lagi daw naaday nagkuan sa ilang kamera na ibabag maong wala nakuha. Basig mapicturean daw ang kining mga dilingon na to na nagpuyo diri. Pero sa kuan lang yun, sa ako lang hunahuna mga guys, ako lang yung hunahuna. Kung ako'y engkanto kay yun sa tiguang, mga tiguang naalagi daw kuan, naalagi daw sila'y itawag og kining magic kanang itawag na to gahom. Kanang sila'y kanang power. Kung ako'y engkanto mga guys, sa ako lang yun. Lamang kay gahom ano magpakita man pud nga pwede man ka itawag na to invisible nga dili ka makita sa mga gamit sa mga tao nga karong panahon na. Pero sa ato lang nga bayan mga guys, dili man na ingon nga mga engkanto manghilabot kay kita may pinalangga sa Ginoo, kita may nagtamak sa yuta. Tama na napod sila'y bahin bahin sa murag kakambal nato sila diri sa kalibutan. Pero sila dili sila makahilabot sa tao kay kita may gitugyanan sa kalibutan. Kay murag natag pastorani magwali. Kita may gitugyanan sa kalibutan, kita pinangga sa Ginoo. Kana sila gitawag na silang mga agta. Depende sa atong lingwahe agta, engkanto. Maura man siguro na agta o engkanto. Maura man siguro na kung gitawag nila kining kapre. Pero kana mga guys, dili nato na sila
dili nato pud sila pud ano na dili nato sila masupak kay kabahin man pud sila sa yuta. Pero sa ako ang kabahin lang yun mga guys. Di tangay mahadlok ana. Kay kita mo ipalangga sa Ginoo. Unya sa ikaduhang panahon, kita karon nga panahon nga generasyon nato karon, dili na ta naay ubang mga bata di na motuwa na. Pero kita magukay-ukay pud ka sa mga tawag natong history, historical nga kuan. Radyo na sila. Kasi sa Bible naa sila. Kabahin na sila sa kalibutan. Mao na sila mga anghel nga gisilutan. Kung sa ako lang nahibawan, di lang nato makuha ng bersikulo kay wala naman kay kuan. Di man ta nagawali diri. Ato lang naga-explain lang ta. Pero kung sa joke lang, nahadlok to sila sa mga abilidad namo gipakita karon. Trial pa lang to. Nya nagalausay na ang isa nagapausbungay pa. O ang mga nagpuyo diri, murag nalisang. Pero naapod day ingon ang kanang ano diri, mga professional na daw. Di na daw sila manghilabot kay naka-eskwela na. Naka-eskwela ng mga engkanto na ba, engkanto mag-eskwela. Mo tay istorya sa mga tiguang. Istorya ra pud na sa mga tiguang. Sa ba? Sige o sulayan sa nato kalog kung makaya pa. Medyo init na. Ito mga guys, dire na lang pud ta kutob atong kay magakaon pa pud ni. Palihog na lang pud to paki-subscribe, paki-like, paki-share o paki-pindot na lang pud ang kampana diha sa ubos para ma-update ka sa ma-update mo sa atong mga video nga bago nga pagabuhaton. Salamat mga guys.